Hello mga ka-idol, mayong buntag mga ka-idol. Nata diri sa ako ang balanghuyan og kamuti. Mag-tutorial ko mga idol katong mga baguhan nga gustong matuto og unsaon pag-gitar, paano mag-gitar magtapoy. Simple lang nga chord ako itudlo mga ka-idol. Di ako diri sa akong kamutihan og balanghuyan. Ay likod sa balay kay diri kay kung gutomon ko mangaut lang kog balanghoy o kamote. Bitaw mga idol, akong sa mga bag-ong nagtuon og gitar, ako itudlo nga simple nga chord. Nagsugod ni siya dol sa C. Kaning C dol kani siya kaning kani ari siya sa 5 ya dayon 4 ug 2 ang kuha ni siya ang imong kani ari ni siya 4 nya kani ay sa 2 ana ni siya ana 2 2 4 5 na simple ra kay ni nga chord mga idol. Ya, ang paggalaw nimo mga idol sa kwerdas is kuha ni siya idol, anaon nimo 5 purto na 5 purto unya pag kuha nimo idol, paglipat nimo sa G idol, ang galawon nimo ani idol 6 purto ya ilipat nimo sa E minor, ang galawin nimo ani mga idol 5 purto again ya ilipat nimo sa F 6 purto again. Simple ra kini nga chord mga idol, madali ra ninyo makuha mga idol. Ya ay kalimot pag subscribe nako sa akong YouTube channel kung sa akong FB page Mangyaw Family Vlog, ay kalimot follow niya, like, subscribe. Bisag bati ko daw, i-follow lang ko din daw niyo kay ako tagaan sa mong balanghoy. Oh, ako balanghoy. Simple lang mga idol. C G E minor F naman idol. Kung di niyo makuha ang paggalaw sa kuan idol, gamiton mo ni kumagko at saka kini ana kani siya ari sa 5 na down ka sa 4 ya kani po imong gamiton sa 2 na ana siya simple lang mga idol. Ay kalimot pag subscribe nako sa akong YouTube channel kay mga untag kamuti balanghoy. Ya dali kaya ito mga idol. Pwede rin mo na down up, di mo gumagamit og down up gud mga idol. Pwede rin na
na ka, pwede no. Pero gamitan ni siyang kumagko at saka kini. Kani nga ari sa gagmay. Makita mo doon. Pwede nimo yan down up na kaduha na duha nimo down na down up na dali mas dali ra mga idol, down up kaduha down na kausa up salamat nga makuha niyo mga idol. Pwede dunganan ko niyo paggalaw. Ay lang yung magtanaw sa kung naong kay di mo gunahan. Ari lang mo sa gitar tanaw. Di mo gunahan mo tanaw sa kung naong kay tungod sa kabati. Parang unggoy ba? Mura naman yung unggoy na kitiguang na ko 51 na gudkuron. Ya ako nga nag-vlog ko. Gusto lang kong malingaw. Ya basig na apoy malingaw sa akong gilingaw. Maapil mo kalingaw. Di mo malingaw sa kung naong aw. Ari mo sa balanghoy, tagaan mo balanghoy. Kamuti. Sa katong bagong nagtuon gitar gustong makamao, simple nga chord C, G, E minor, F. Ano ni balik-balikon nga idol? Ang chorus ani idol C nya E minor, F. Ilang utangan na ko na. Bye bye mga idol. Ay mo kalimot subscribe sa akong YouTube channel Mangyaw Family Vlog at saka TikTok o FB page. Salamat. Love you all.